Hello! Teacher Jamesley is back! Ang ato na po nga katunon, mga chords sa Twinkle Twinkle Little Star. Pero if kay bawa na mo sa mga chords nga gamit nato sa alphabet song, so sayo na lang kaayo para ninyo. Uni ang atong kantahon, or ang akong kantahon, dili ang katong English version sa Twinkle Twinkle Little Star. Kung dili, ang kato akong i-translate or ang akong Cebuanong ginisaya sa Twinkle Twinkle Little Star. Pero masayo ni siya sa alphabet song kay tulo naman ka chords ang atong gamiton. So, saan ganito ang C? Ikatulo, and then pinakaubos. Ang F, first, and then sa second string o sa fourth string. And then ang G7, first, second string, and then sa second, ang first o ang third. Okay. Ang strumming niya ay same ra sa alphabet song. Katong down, down, up, down, and then down, down, and then down. So, una is Kidlapkidlap Bituon. So, C, F, C. Okay. Kidlapkidlap Bituon. So, sa ako nahibulong F, C, G7, and C. Okay, atong i-play. Ako na hibulong. Sunod, dito sa kalangitan is C, F, C, G7. C, F, C, G7. So, dito sa kalangitan. Sunod, diamante kong tanawon, same gihapon siya. So, same ra siya, C, F, C, G7. Diamante kong tanawon. Kidlap-kidlap bituon. Kidlap-kidlap bituon. Ako na hibulong. Okay. Sa second stanza, pagsalop sa adlaw. So, balik ko sa C, F, C. Pagsalop sa adlaw. Yeah, balik na po. F, C, G7, C. Nagpakita kadayon. And then, kahayag sa kagatipon. Kanindot mo tanawon. So, kanindot mo tanawon. And then balik. Kidlap-kidlap bituon. Ako na hibulong. Then third stanza.
Naglakaw sa kagabhion. Naglakaw sa kagabhion. Sila mapasalamaton. Sila mapasalamaton. Kung wala yung kahayag, dito kung nagkilap-kilap. Kidlap-kidlap bituon. Ako na ibulong. Sunod. Ka 1, 2, 3, ikaupat nga stanza. Ug sa asul nga kalangitan. Okay. Ug sa asul nga kalangitan, sa bintana akong nakitaan. Nga nindot nga mga mata, bisan o untag na. Kidlap-kidlap bituon, ako na ibulong. So, sa ika-fifth na stanza, ang imo nga pagkidlap. Okay. Ang imo nga pagkidlap, naghatagong kahayag. Wala kaibawag unsa ka, kilak-gihapon bituon. Kidlap-kidlap bituon, ako na ibulong. Ngayon balik. Ako na ibulong. Okay, so humanata. At the end of this video, inyong makita ang with or without vocals nako nga kani siya nga kanta. Kidlap-kidlap bituon. So, pwede ninyong tanawon para mas masabtan niyo ang kanta o mas makatunan ninyo ang kanta. Thank you for watching.